Giimbestigahan na sa Department of Education ug sa Philippine National Police ang bayolenteng panghitabo sa duha ka mga estudyante sa senior high school sa Hagubiao, Mandaue City. Ang report ni Alan Domingo. Pahimangno, sensitibo ang video nga nahitabo sulod sa classroom sa Hagubiao National High School. Makita ang komosyon nga nisangkot sa pagparok sa ulo sa blackboard sa lalaking tinunan ngadto sa laing usa ka babaeng tinunan. At dunay laing lalaking tinunan ang nanginlabot ug maunay nakigsinubagay sa unang lalaki nga nanapat sa babae. Ang mga anak sa video, mga tinunan sa senior high school sa maong eskwelahan. Ang babae 17 anyos samtang ang lalaki 19 anyos. Di nahitabo kini niadtong Lunes sa buntag human sa ilang flag raising ceremony. Hinoon dali nga naka-aksyon ang tagdumala sa eskwelahan ug napahiling ang mga nalambigit nga estudyante. Gipatawag dayon na sila both parties including their parents. Nya gi-try na mag-settle although wala sila dungan nagpanhi kay naglikay sad mi basik ang mga parents na say magkagubot. Gitugan samahan sa babaeng tinunan kanhi magkarelasyon ang iyang anak ug ang classmate nini nga lalaki nga silingan ra usab nila. Gidugang samahan bisan og buwag na sila magsilos gihapon ang lalaki sa ex-girlfriend nga misangpot sa pagpanapat. Dili madawat samahan sa babae ang gilingatan nini busa desidido sila nga musang atong kaso batok sa lalaki. Isip man ako yung pagpailang yung kaso. Mo po na gusto si mong anak. Oh. Sir, diha imo nakita ang video ba? Sa imong gibati, sir? Sakit sir eh. Sakit sir. Kay umagay ko pa siya na noon. May pahigayo na ang Department of Education ug ang Mandaue City Police Office ug imbestigasyon sa nahitabo. DepEd is more of a corrective being the basic education, no? Corrective rather than we condemn people or right away ato day nang ingnon nga kana di man we have to know also unsay root cause so that ato nang ipatawag sa guidance counselor. Nakikalayon ng ato ang WCPD sa Police Station 3 sa school authorities para sugdanan na ang formal investigation. Unya, perhaps siguro maimbita po ang kini mga involved na mga estudyante. Sa off-cam interview, naglaom ang apuhan nga mahilot ang kasungian aron dili maguba ang kinabuhi sa apo. Giulagway sa principal sa tunghaan nga isolated ang nahitabo ug gipaniguro nila nga dili na kini masubli pa. Samtang giawhag sa mga otoridad ang mga netizens sa paghunong na sa pag-share sa video. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.